Uy, nagkita na po ta mga sir! For today's video, mo ni siya sumpay sa part 1 nga ni Adto mi sa Cebu. Ug maulagi ni gidaghan pag magka-encounter nga mga problema. Ug tanawa po ninyo kasi titing na mo drive sa iyang minivan kuno. Mao-watch and enjoy ra mo! Rin ako kay kabuhi ko. Ulit namin mga sir. Bilar kay may gabi kay nangadto mi og T5. Yeah, luxury hours. Suggest T5 gabi. Hey! Souvenir gikan sa T5. Yeah. Pula. Ready ka na ba ni Buktot? Buktot. Buktot. Og during time mga sir, murag diri na jud gikabuhi si Idol Titing nato, no? Sure ako na mo drive. Yep. We're going home. Si Titing na ang mo-drive sa iyang Buktot. Hey! First city drive! Alright! Going to Oslo. Okay kayo ba? Nanata dire ah. First traffic ni Titing with traffic with traffic lights. Inabahan par. City driving, mga haggard pamignawong mga sir. May mga ligaw ay gigapas mong mi sa biyaheng from Oslo. Chill ride ra magud mi ron. Ambot ani ki pancake ra may gipamahaw. Ikabuhi. Ipukaw ko sa kabuhi. Hindi ko nga buhay sa dadya. Montage time. But I got you close and kinda hoping that one day we'll get the rhythm of it. Gulbaan. Yeah, 'cause Gulbaan bye. so just you May 3 hours ka pang biyabiyahin par. Time check 6:54. Di nga na may kakuan. Talik sa taning kuan diri by Waze. Waze is all the way. Hi. Ha? Pagkatugno ning aircon sir. Ayaw sa nung kaya tutlo. Mom, manikabog na was kwarto ni ha? Update rata ninyo mga sir, kaya focus sa mig driving ni Titing, kaya medyo na pa ni siya gamay nga adjustment. Focus sabi ha? Asa mo dapat sa street? Parang taga syudad ah. Basta kasi po. Taga Cebu ah, lokal. Lokal na lokal par. Sa Tornado Lane siya. Yeah. Titing o City Drive. Nga na nakagrabe Titing, upgraded Titing 2.0. Biyahe tayo. Malapit kong tali flyover si Titing mga sir. Okay, green light. Ay lami, pakitaas pa kayo ng oras sa green light. Green light. Ah, sarang. Sakto, may saktong test drive, long ride. So munang during time mga sir, murag na kumpiyansa naman jud kay kung Titing sa drive no munang kanipong orasa gibati na pagdok ka kay ako may dugay-dugay natulog gabi eh. So ani na lang bro matulog sa ako. Okay. So karon mga sir, napata sa city mismo sa Cebu. Kaya naman ang drive Titing matulog sa ako kay pakoy tulog. Ayaw sa uy. Ah, si Ayaw. Si Ayaw. Bukson yung katulogon ko, Teng. Mapay ako yung matulog. Ah, buang. Dami kaya gagok gabi eh. Dami kaya siya tulog. Dami kaya siya tulog gabi mga sir. Ako tao gani nga. Dapat. Abat pa jog ko. Nahinikap ng likod. Another story na para. Nagod na ko'y purpose tong kwarto ato. Makontent jog ko ato. Gutomon. Lami mga kong buffet. Kani ambot ane. Kay pancake ragi kaon sa kabuok pag yun. Kung gutomon gani ron. Matingog na manig na yung mga itakatanan. Let's go! Let's go! Ngani akong gigan ako lahat mga sir kana bang makadrive na gid si Titing asiya na ba. Di mo ko kumusugot nga pa-drive na siya sa kuana nga mga area nga mingaw-mingaw pa-drive ko na po siya syudad. Uba biya. Dili pa yung nanay kagubot sa sikiyor. Mingaw rabi dito. Grabe kay mga braking si Titing mga par. 1 inch na lang. Right, medyo kanas na si Titing sa mga traffic space. Ako mga purpose ani mawala yung kakulba ni mga traffic. Katug na. Ang taas kay counting ilang traffic light dire. 1 minute and 30 seconds guro na. Katug na uy. Kusang isirado dire Ting mo. Pila na kasyudad na yan Titing mga sir. Grabe na jud. Pwede na ni siya mamasahiro dire si Cebu. Salamat ka taga sikiyor ko. Cute ra nang inyo. Ayaw po ginalan sir Clem. Cute gani. Cute ra nang ila. Ako na yung guy. Cute ila ha. Balik Si ka. Buktot Choy. Compliment no na. Cute ila ha. Ato amoy Choy. Cute. Cute. Ano yung muwa kay? Kaya, kaya. Mga big daddy nga buktot. Ano siya, the cutest of all. Go buktot. Tarong tota.
sa sunod kuya ha. Tagang naamong matay ka. Driver kasukan driver. Hoy, ganun dira mga nangihi. Kabuhi among driver. Okay ra ka do. Say, update na to ron. Anong nga-goal ta? Cancel ang biyahe. Nag-goal ko. Kaya di mi kaulay. Pero nalipay ko. Kaya di pa mi kaulay pa. Visit! Bagyo rin nakaingon. Na-cancel may mga sir. Ato salaman mi sa Oslo ba na? Sa kaya nasa Oslo na. Ato hilingon ang Oslo guys. Buktot. Buktot. Salamat Buktot. Ganda mo Buktot ha. Chuy kayo oh. Liwat sa iya oh. Stillan. Chill ride na lang taraw na natin apason. Oras. Nande, hinoktok yot. Stranded ning mga bugoy. Tawa man gud damhangan agoy bagyo man gud mo nang sabto na laman. Pinaka worst part aning na stranded mga sir. 500 na lang akong kwarta. Tay, mo na lang niya mong saving. Ora na mo dalon dito sa Oslo. 500. Mangita may hotel Oh. na tag 200. Itinood lang wanag kimi kwarta. Kwarta. Kana, tanang gasolina na nadira, tanang kwarta na nadira. So kaning 500 igo na mo ni for usa ka stay sa hotel o panihapon. I'm driving down the highway, gonna do this my way. I can feel it in the air. Here I go. Sakit kayo apo Agam. Likod hawak. Mga 2 hours kape nang nabiyahing titing. Good job. Grabe bay. Kaning kahimtang aron mga sir murag diri jud kon nakatawa. Kay nanghunong lagi me kay kaning mangaon kay gipanggusla na. Hastila na hanggab man ginamo ning pagkahumot kayong baho. Ambot unsa nang naadira nga mura man jud baki or ratatouille ba nang na decompose dira sa daplin. Mo nang kasukaon na po ni Stiting. Nagi kabuhi na pud kayot. Saon na laman. Basta di mo ngisi, focus gina. Kini siya gigutom. Ni kayo nawala ni kagutom kay nalingaw sa kabisi. Nalipasan. Nalipasan gid. Ani mukirig ni ron ako nang kalit ra. Nasabot na me ug mapasmuhan man ganis titing ro magyaw-yaw siya ro. Sa di na mi madritsyo sikihor. Dito na naman yun eh. Dumagiti me talay mental. Ayaw. Nagpabook. Gaw naman ko. Nagpabook na ko dito good for one. Yeah. Ayaw pag yun natin. Wala kay pa ka. Ganiha, nami buffet lami og mga kapilian. Gapan kikraman. Pachusi man po. Mapamapod nangirig ng kamot so all goods. So hinahinay rami kay wala magyapoy biyahe sa Sikihor. Cancel man. Pero galibog may init na oh. Init na ting. Oo, nagpasig ko tawag. Mag-expect me bason pala hopefully nga ma-resume ang biyahe karon. Init raman di mo pwedeng wagan, dili ko yung balon. Wala pa man lang pag ito laon ah. Oh, wala pa una. Harap na titing mo drive na sir. Grabe na jud. Longon city driver. Oh, city driver! Bila ka syudad gagian? First checkpoint down! Wala sa video yun. Wala pa ni video. Kaya nga no, privacy. At least nagagay na Lagi na may checkpoint. I-check ang registro, check ang plate number, nga naka-register ko siya. Pero tsada kay view dari mga sir. Oh, heritage nga kuan, simbahan. Pero tsada, barki diri titing. So, unong sa amin, stop sa amin ng lami kay nga view dari mga sir. Travel vlogs naman eh. Hal, kapuhag view diri mga sir. Naman dahil dokyo diri oh, Buhaya Gaming. Duta kay view guys. Yung kaming kalagan ginamong titing gyud na anay. Sa marang karaan nga simbahan ba, mga Spanish nga mga colonial times. Sakto ba niyong ipangyaw-yaw? Sagad na mga anay. Don't get me wrong mga sir, kanin lugar pag kanindot jo. Kanya namin nakitaan diring titing nga murag na curious mi ba og nganong naingane kay makalingaw baya po. Ingan lang siya kape gobernador nya naane. Nindot po dog team. Pero diring dapita awa na gyud. Gipanggutom na mayon. Samot na kay gikan gyud mig pantalan anay nya kay gi-cancel gyud lagi ning biyahe kay tungod ning bagyo. Awa na manginabuhi sa alaman wing duha niyon. O ni gingon nga van life tirada sa miyari ron mga sir. Mo nang kaning time mga sir gipangkapoy gyud mi titing kay balik gyud namong binulog kastihan. Hantod nakakita jud mi ang pinakagwapong viewing. O naday mi diri sa Lantawan Resort diri sa Oslo. Guys, welcome to Oslo guys. Wow, pag mister sa secure. Muna na curious bitaw ko ani mga sir nganong ang Sikihor ug Oslo mao magtunog tingog kana bang pinabahog. Na curious jud kong i-comment ko na niyo og ngano. Dali siya paggamit mo, manala. Bongga. Thank you. For FD Madonna, sir, pwede rin sa
1, 2, 3, 4, 5. O, dire mga sir, murag makita na yun si among mga nawang ahagard na kayo, me. Pero wait, sawa, pag yun na humaning kabuhi ni Titing din, he, kinaka-encounter na pod, meg, lami kayo nga problema, dire. To. Peace! Ano siya? Bet ka to tingnan gani. Ano siya to? Pero puro na. Nga naman yung ato. Mauna na, Ronyot. Niyongot na yun among elevator gisakyan, ha. Mura na magipang kabuhi na pod. Yo, init ra ba kayo? Nga no to. Hindi na sa kaya na. Hindi na to. Nato, ana, ungot part 2 na pod. Sihag yun na ninyo, yot. Wala ting di ka daong. Maglakaw ra po niya. Ano to yung? Yung. Tedis mayong. No, naabot ra siya oh. Ma'am, niot lagi siya, ma'am. Kuya Wan, may binong na-stock up. Ay, kung dapat hindi mo siya i-touch na bit, sir, bakit? Wala po. Sige rin na mag-press ang 200 ni Saka. Hindi, manaog na may hagdanan na may, ma'am. Di siya kaagi. Nasa ka ni Agi, ma'am? Ay, kamatay na. Bito mga sir, okay ra gyud ako ito ilang elevator, murag di ra gyud na mi kabalo mo gamit. Ya, in fairness pwede rin mga sir nindot jud kay ilang lugar kaning view. Tara to stay ano. Grabe na ganyan seating, uy. Tantoy. Da. Dakan kay di adtuan jud nga mga resort og nabot pa mi atong tag 27 17k nga resort. Asa agok-ok, agpapatay-patay nga ok-ok. Tamo ka kay guys, nami gisudlan nga kan, di ra mi musaba og asa basta nami gisudlan. Nga in, salutan mo dito. Pag abre, sus na pa jud. Ok. Ikaw papatay-patay ba yun? Kabalo ka, ang ukok nga patay maghayang biya na. Mm. Siya ka kulob. Siguro naulaw na naman to ba? Wala naman siya yung liyok. Thank you, ma'am. Thank you. Kanino? Yes, thank you. Ayun. Damn! Nga po ang terrace. Ah. Na Santos yun nga eh. Okay kayong pagka-pili ate. Pag-believe ko siya, pili ko po. Dilitan eh. May gisudlan nga, mura siya og resort, katubang sa dagat ba? Mura mo po naglabasirohan to. Wala to, mananagat nga na yung mudunggo. Yes! Yes! Pero yes! Ang purpose na mo nga ni Ari, may kinangita may hotel nga na ref, which is naa sa deluxe nga, 3.5 ra. Grabe kay view dire. Kunyo kay tagdating dire. Sulit. Init may binuga. Ang kamatay, di na nila ref. Wala na, cremate, mag-cremate tag donut. Nabilin ang mga gamit sa sakinan sa tangkwaon. Kasi si Titing knockdown na. Na sila yung restaurant. Ako mura magtag-food lagi ran eh. Diyo kayo kaganira yun yung binulong kastihan. Lagi sila elevator pero medyo mados diri ako sa hagdanan nila. Medyo taas lang ang hagdanan. Hanga kay ni pagsaka nila. Wanang diring tayo mga sir, medyo kapoy na magyud. Ako nilang ginahinay kuha tong mga gamit. Isahos, pina-vlogger pag video ning buwang, kakapoy-kapoy ra gud oh. Ayun na, tanaw, gahago-hago. Huwag mo pa nang gidiritsog lakaw dito yot. Naabot na ta ka. Tawong may buot. Oh, tanawa oh. Gahago-hago, ra gyud kayot. Pati pagkahanga ka. O tagang, kitsa po'y kasugo ni mo ana. Room service. Yeah, pagkasiksi. Es. Yawa! Kangilo! Kaning vloga gin eh. Kaingon gani mga taong ka-check-in tang duhateng kadit-ditan eh. Ayawa! Iya! Isi ka! Friendship over tateng. Yati ka. Nag-check-in me kay walay biyahe. Mora na ha. Walay laing rason mga sir. Susugin na ako. Kalalaki na mo tawo. Duha ka bed. Usa ka queen, usa ka single. Magalagyo me, ha? Mga lalaki me. Ay, teng. Pero yes. Isas ka ginoo. Pagpuyo titeng. So mga sir, it's a Sunday mo check out na may suskupasok na biyahe ron mga sir. Titing to na dito gaonan na. Kay mo check out na so ako ga check out ako sa mga gamit dire. Sorry kay wala na may ka-update gipang kapoy may gabi eh. Sumang larga na me. Go, kadaghang daladon. Guys, see you sa pantalan. Magkita na tayo dito kay mga uli na may sikihor. Uli po dumagiti ron. Day 3 diri sa ananan sa Uslob, Cebu guys. Here we are with Buktot. Yes. Titing, wag pa maghihapon ay mga sir. Dagan guro nagpa-picture ato ay. Basig niyo na to stating mga sir. Biyan guro ko dire. Titing! So again mga sir, what a trip. Naabot big Cebu Friday and uli na me. Grabe.
Grabe ang biyahe. Actually, dili mo pwede kong grabe kay si Titing pwede akong ipa-drive. The reason why nga ipa-drive na ko si Titing mga sir sa syudad, kaya at least maka-experience siya og traffic nga highway, nga tarsada nga overpass, underpass, at least ipa-drive to siya kay mostly kani man nga van, kasi sa Sikihor man gani. So far si Titing, nice one, nice job kay nakalusot gid siya gahapon. Asa na pero si Titing Mindugaya? Titing! Kasabot gani may gabi nga alas 2 may gikan sa Kadlawon kay naman ko port dito from Liluan Port na alas 2 pero ang unahon nami tugod lang maga-effort og sayog mata nga pwede pa man ta matulog na among hotel nga among istayhan nice man pag ambience although medyo mingaw lang gyud no. Nangita lagi may kana ganing suruy-suruyan ba pero ngit-ngit dali kay ngit-ngit dire. Kung sa Sikihor mga sales mo sayo mo gabi sa ubang part sa lungsod sang sayo mo mimingaw diri jud alas 8 na alas 9 pagkamingawan na jud uslog gamukbok yung mis kwarto tibok gabi marami gipang quarantine. Yun no? Ayun na si Titing. So I think hopefully nakalukat na si Titing kay mo uli namin. Teng! Ang tagal mo Titing. So ready to larga naman kaya kami rin pinakauna mga sir. Ay! Naog sa take mo lunch ta. See you dito sa barko or update raming nabot namin sa Sikihor. Okay, see you mga sir. Woo! Ogi nga nagadali mga sir na abot na gyud mi sa isla. Akong pasalamat gyud mi aning gagama aning van ni Titing sa Best Auto Wares kay safety kay mong pag-abot sa isla. Anang katong na-encounter na mo nga ginagmay nga problema, nalingaw ra pod mi Mao na, make sure to subscribe and follow para makita-kita na punta sa sunod na video.